Maayong gabi kanatong tanan. Atong pagatun-an ron diri sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 45. Ngon diri nga kay ako mao ang Ginoo nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimong inyong Dios. Busa pagbalaan kamo kay ako balaan man. So kining word nga or polo nga pagbalaan or pagkabalaan sa Ginoo. Sa 11:45 nagisgot diha igsoon og pagkabalaan. Ang Dios mao ang balaan sa Israel. Dios nga gilain gikan sa ubang mga Dios. Siya lamang ang labing ngamhanag ug labing halangdon, ug sa ingon siya lamang ang angay nga atong tahoron, uban ang kahadlok ug pagsimba. Ang mahinungdanong kahulugan sa mga butang or pulong nga gibalaan mao ang butang nga gilain alang sa Dios. Sa daang kasabutan ang mga tao ingon nga pananglitan sa mga pari gilain aron maoy muduol sa halaran alang sa mga taong nakasala, aron sila'y matubang sa balaang Dios. Aduna usay mga dapit ug mga butang nga gibalaan o gilain aron gamiton alang sa Dios. Sanglit ang tibuok katawhan sa Dios gihalad kaniya, gitawag silang mga balaan. Sa daan ug bag-ong kasabutan nagkahiusa silang ng himong balaang templo sa Ginoo. Ingon nga mga katawhan sa Dios, kita mga balaan kay gipahayag na sa Dios nga kita balaan atubangan niya tungod kang Hesukristo. Hinuon gidasig kita sa Biblia pagpadayon nga motubo sa pagkabalaan og ilain ang atong kaugalingon gikan sa sala og ipahayag ang Dios og isulti ta nga ang Dios mao ang balaan og nagbalaan kanato. Og sa Dios nung kamatuoran sa pagkabalaan sa atong kinabuhi, taliwala sa matag adlaw natong buluhaton. Ato pong makita igsoon ang pagkabalaan diya sa bag-ong kasabutan, unang Tesalonica 5:23. Daghang salamat sa tanang hiusa kang Kristo Jesus.